Panahon sa emerhensiya sama sa sunog, ang kabomberohan ng atong unang masangpit. Apan gipahimug-atan ni Superintendent Raul Bustalino, Regional Operations Head sa Bureau of Fire Protection BFP sa Rehiyon 7, nga dili lamang taman sa sunog ang ilang kahanas, apan dunay Special Rescue Force ang BFP nga andam mo responde sa bisan unsang kalamidad ug emerhensiya. Tungod kay equipment-based man ang BFP, buot nilang ipadayon ang pag-implementar sa Republic Act 11589 o ang BFP Modernization Act of 2021 nga tuyo nga palambuon ang katakos pinaagi sa dugang kahimanan sa kabomberohan. Bag-ong fire trucks alang sa rehiyon ug planong pagpalit og maritime vessel alang sa mga mahitubong sunog sa kadagatan ang direksyon sa BFP 7. Bureau of Fire Mango, dili lang siya concerned with fire incidents, no? Kundi doon na sad may mga rescue forces o emergency medical services nga mo respond, no, when there is a rescue operation and emergency medical incidents, no, nga mahitabo region-wide. Pag 2022, gasugod ang atong procurement, no, una, no, sa mga state of the art o mga brand new nga mga fire trucks. So ang atong provider sa fire trucks kaninang Hino, no, o kaning Isuzu. So kaning Isuzu kay bawa man tag unsay mga performance na nga mga vehicles. So no less than Isuzu ang atong mga fire trucks o kaning Rosenbauer, no, from Austria. Naasad tay giventure karon kaning bag-o, mag-procure sa ta og mga maritime vessel nga capable of firefighting, no, kaning pareha sa Coast Guard. Kay naobserbahan nato na yung mga incident sa dagat nga nasunog ang mga barko. Ang Coast Guard dili pa pud ingana ka capable sila. So hopefully ang Bureau of Fire Protection in time matagaan sa ana diri sa Central Visayas, no, og mga kanang vessel nga firefighting capable. Sumala sa dato sa BFP Central Visayas Region, ning saka gikan sa 927 ka kaso sa sunog sa tuig 2021 ngadto sa 974 ka kaso sa tuig 2022. Karong tuig 2023, aduna nay 83 ka sunog ang natala sa Rehiyon 7. Pasalig sa kabomberohan nga tiliwa sa kakuwang sa ilang mga personnel ug gani duna pay mga di mo menos tulo ka local government unit sa Sugbo nga way kaugalingong fire station, siguruhon nila ang pagmenos sa fire incident sa rehiyon. Dugang ni Bustalino nga bisan sa kakuwang sa mga miyembro sa BFP, mas nagkadaghan na ang kababayinhan nga nagpakita sa ilang interes ug mitampo sa pagsumitir sa ilang kaugalingon sa mga responsibilidad isip usa ka bombero. Sa karon nga setting na to, wala na kita anang kuano nga doon na kita gender equality, no? Kay sa akong naobserbahan kali karon nga set up unsay mahimo sa kuan namo nga mga kaning agency namo nga male dominated. Karon nga sa una dili kayo gakahimuon sa babae, karon mas kuan sila, no? Kay labi na sa inspection inana daghan man sad nga mga babae nga mga engineers nga mosulod. So technically mas observant pa na sila gali kayo, no? Pagpangita og mga violations. Then sa atong mga sa rescue unit na to, makita nimo na karon siguro nga some of the women nga assigned diha mas highly technical pa na sila sa rescue, no? So in other words, wala na tay kuano, wala na tay dili na gender bias ang kuan ng Bureau of Fire Protection for the past 20 years, no? Apan karong adlaw, gisuwayan gyud ang mga personnel sa BFP 7 tungod sa laing sunog nga miulbo sa dakbayan sa Sugbo. Miabot sa 7 ka panimalay ang naugdaw og laing 2 ka partial nga nasunog sa sitio Upper Eha, Barangay Guadalupe, pasado alas 11 sa buntag. Miabot sa 3.6 milyon ka pesos ang danyo sa maong sunog. Samtang, subay sa mga kalihukan karong Fire Prevention Month, giawhag ni Bustalino ang mga Sugboanon sa pagsaksi ug pagsuporta sa kabomberohan sa ipahigayon nga National Fire Olympics sa SRP Grounds karong umaabot Marso 16 hangtod 17. Kini tambungan sa 17 ka mga BFP regional offices ug karong tuiga ang Central Visayas ang host sa maong kalihukan. Doon na tayo mga activities na to be competed, no, by the participating 17 BEP regional offices, no? That is from 16 to 17. Then on the 17th, doon na tayo BEP music laban, no? On the 17th sa hapon.
I invite you all there to be present, no, to witness the National Fire Olympics. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.